Gikan kang Dunyeng Metelio o kang LB K.L. Peter Peretos. Tagai ko video pastor bahin sa balang kasulatan og kinsay nagsulat niini. Kay ang Adventist walay kaugalingon nga Biblia kundi man alinlang sa Protestant di sama sa Katoliko na ay adunay kaugalingon yang pagsabutan ni sama sa Katoliko ni kaugalingon Biblia. Unya gikan usab kang LBKL ato na lang iusa mayong hapon pastor nabasa nako sa FB ang mahitungod ni King James nga maoy nagsulat sa King James Version. Unsa daw siya kadautan nga hari? Unsa ba ni katinuod nga story ni King James? Okay, pinangga ato na siyang tubagon. Tama ka mga Brother Dunyeng nga walay Biblia kaugalingon ang Seventh-day Adventist. Tanang reliyon way kaugalingon nga Biblia. Pumiyon ka nga adunay kaugalingon nga translation, daghang mga reliyon na sila'y kaugalingon nga translation. Pero ang Seventh-day Adventist, wala siya kaugalingon nga Biblia nga siya mao ang naghubad. Wala bisag isa. Ang Seventh-day Adventist, iyang gidawat ang tanan nga mga Biblia. Kung aduna may mga issue nga diin nakahatag og kalibog, ang Seventh-day Adventist mubalik sa orihinal nga pinulungan. Okay? Kay sa natad sa gitawag nato hermeneutics, ang translation daghan na Revised Standard Version, na King James Version, adunay New King James Version, adunay Jerusalem Bible, adunay Holman Bible, adunay gitawag nato og The Message, adunay gitawag nato og Living Bible, daghan, no? Og sa ato Bisaya na ay gitawag nato Bugna version, nga diin ang katapusang libro sa Biblia gitawag og Bugna, o nya na siya gitawag Pinadayag version nga ang katapusang libro sa Biblia gitawag og Pinadayag. Aduna siya gitawag og Apokalipsis, no? Diin ato nga mga sibuan nga pagkasulat. Ingani mga pinangga. Sa translation adunay gitawag nato og dynamic equivalency, na gitawag nato og formal equivalency, adunay gitawag nato og free. Ang gitawag nato og formal equivalency igso nay mga translation sa Biblia nga word for word ang ilang pag-translate nini, meaning literal translation. Ang example niya na mao ang King James Version, mausab ang New King James Version, o mausab ang English Standard Version. Nasa gitawag nato dynamic igsoon o gitawag sa uban og functional. Nga ang iyang kansang iyang pamagi is thought for thought. Meaning to say, sabto nila ang pasahe niya na og ilang i-translate base sa ilang kaugalingon nga gitawag nato og pagsabot. O gani ang example niya na New American Bible, New Jerusalem Bible, mo na nga mga example niya na. Mo na nga matingala ka, ngano man, nga kung basahon ako sa New King James, lahi man ang akong nabasa dito sa Revised Standard Version. Lahi sad sa uban. Ingana, kay nga naman, na ay formal equivalency, nga literal ang approach, na ay dynamic or functional, nga thought for thought ang approach, na sa gitawag natog free. Ang word nga free, gitawag natog paraphrase. O kanang paraphrase mga pinangga, example niya na ang Living Bible. Ang example niya na ang Biblia nga gitawag nato og The Message. So ang Seventh-day Adventist wala siya kaugalingon nga Biblia nga iyang kinaugalingon nga pagpanabot sa pag-translate nini. Kay delikado mo ang usay na ay mga biases nga gitawag nato makamitar sa translator. Gani ang bag-o nga Biblia nga gitawag og ang pulong nga gitranslate dinhi sa Bukidnon, di lamang ko magtudlo nga asa kung imong tanahon ang Revelation chapter 1 verse 10, naa ako sa adlaw sa Domingo. Kung imong tanahon gikan sa Griego, di nimo na makaflagan ang word nga Domingo. Kay ang Hebrew word ana is Kuriaki Hemera. Kuriaki gikan sa word nga Kurios meaning Lord. Hemera gikan sa word nga day or adlaw. So Lord's Day.
how come nga natawag og Sunday? Pwede pa sa ubang theologian nga maingon, pwede na siya ma-refer sa second coming of Jesus Christ. Kaya ang Revelation 1 verse 10, kung imong sibugan gamay sa verse 7, naghisgot man og pagbalik ni Jesus Christ. Nga nagingon, nga ang tanang mata makakita siyang pagbalik. Therefore, eschatological ang dating. So ang word nga last Lord's Day, nag-refer sa gitawag na tog eschatological. Dili sabsayop nga kung imong tan-awon sa ang Revelation 1:10 nga word nga Lord's Day, ma-refer nimo dito balik sa Marcos 2:22, 2:27-28 nga diin si Jesus Christ is the Lord of the Sabbath. So imo makita nga adunay mga translation igsuon nga ilang gihubad sa ilang kaugalingon nga pagpanabot. Nga kung imong tan-awon ang sinulat ni Pedro sa kapitulo 1, versikulo 20-21, nga ang mga tao nga balaan, gidiktahan sa balang espiritu, dili sa ilang kaugalingon nga pagpanabot, ang uban nga translation sa English gitawag og private interpretation. So, ang Seventh-day Adventist, wala siya private interpretation, kay wa siya maghubad og Biblia. Dili sama sa gitawag na to watchtower, dili sama sa ubang gitawag na to og kining sacred name nga nag-translate sila, kung dili ang Seventh-day Adventist. Tanan version, gidawat. Kung na may problema, mobalik ang Seventh-day Adventist sa grammatical principle. Nga diin sa grammatical principle na tanan ang pagkubi-usab sa original nga pinulungan sa New Testament nga maong Griego o sa original nga pinulungan sa Old Testament nga mao ang Hebrew. O gawas niya ng gitawag na to grammatical principle na gitawag na to igsoon og historical principle. Kay ang prinsipyo sa Seventh-day Adventist igsoon gitawag na to grammatical historical approach. So meaning to say, mudagan usab tita sa gitawag na to history, especially kung maghisgot sa Daniel o Revelation. So ingana ka simple ang pamaagi sa Seventh-day Adventist. Gawas niya na gi-consider usab sa Seventh-day Adventist ang literary principle. Kay nahibalo kita sa balang kasulatan na diha ang parable, na diha ang simile, na diha ang gitawag personification, mga pamaagi na sa pagsabot sa Biblia. Nga dili na to literal ang pagsabot sa mga symbolic nga mga punto di sa balaang kasulatan. So salamat ni Igsoon. Walay translation nga kinaugalingon nga pagpanot ang Seventh-day Adventist. So I hope nga natubag na to ang imo nga mga pangutana ni ini nga mga punto. Okay?